Kada ato sa pagkasuluban sa puti na sapot. Sky, bag-o na ikaw nga binuhat, ug nagsulog na ikaw kang Kristo. Niining maputing sapot, tanawa ang tataw nga timaan sa inyong Kristohanong katunggalan. Uban sa panabang sa imong banay sa pagyalaan, pinaagi sa ilang mga pulong ipaniginan. Dad-a ka ng tungog na walay huling, gadto sa walay katapusan sa kinabuhi sa langit. Karon atong nagutan ang mga nagula. Katong dili. Palit na ko sa tasa sa Duwa ko ka din sa balik. Yeah. Pwede uno kan mag-run out na siya. Dahil hanin dito kung mag-run out sa ganito yun. Ako ko maris. mga ginikanan, naninoy ug ganinay, kining kahayag itugyan kaninyo aron maampingan ang magsiga kanunay. Kining inyong anak na si Sky, gihayagan na ni Kristo. Kinahanglan na maglakaw siya kanunay nga anak sa kahayag. Padilaabong unta niya kanunay ang siga sa pagtuo diha sa iyang kasing-kasing. Unya sa pagbalik niya sa Ginoo, musugat unta siya kaniya uban sa tanang mga santos sa gingharian sa langit. Sa ngalan sa bata nga binyunyagan sa diwa sa atong panagsuon diha sa usa ka banay, mag-iusa kita sa pag-ampo sa atong amahan namo nga nasa sa langit. Ilang ka ng imong ngalan, mabutan na mo ang imong gingharian. Pagkuman at imong pagkuman sa langit. Ang kalangan mo sa matagal na ihatag ka ng mga lawa. Sa iyo at kami sa sinasala. Hindi mo nagpatayo kami sa nakasalanan. O dili mo kami itugyan sa panay, hinuhalo sa kami sa dawanan. Amen. Mga igsuon, itugyan kamungat to sa kaluoy, ipanabang sa Dios Amahan, nga makagagawom sa tanan, sa iyang bugtong anak ug sa Espiritu Santo. Bantayan unta niya ang inyong kinabuhi. Maglakaw unta kamo diya sa kahayag sa pagtuo, ug maangko ninyo ang kaayuhan nga gisaad sa ating Dios kanato. Kung manalangin kaninyo ang Dios nga makagagawom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nakaw kamo sa